Gwardiya sa usa ka money remittance center sa Maramag, Bukidnon nga nag-escort sa liaison officer aron maghatod og kwarta ang patay human gitulis sa upat ka armadong lalaki. Ania ang dugang detalye. Patay sa pagpamusil sa upat ka mga tulisan nga nakamotor ang security guard sa usa ka money remittance center sa Barangay Kuya, Maramag, Bukidnon. Giila sa kapulisan ang biktima nga si Pedro Gamino Jr. Sumala pa nga ang biktima angkas kini sa motor nga gimaneho sa liaison officer nga si Medrado Fantonial Jr. Bit-bit nila ang 3 million pesos nga kwarta nga ihatod unta sa duha ka mga branch sa Kalilangan ug Pangantukan, Bukidnon. Dihang kalit kuno silang gitaparan sa mga sospek ug gipusil sa makadagang higayon si Gamino. Adunay upat ka wala mailihing tawo nga nakasakay sa duha ka motorsiklo. Og diha ilang gipusil sa makadaghang higayon ang biktima nga miresulta sa iyang hinanaling kamatayon. Tadtad sa bala ang security guard nga si Gamino apan walay tatsa og luwas ra ang liaison officer nga si Fantonial. Natangag sa mga sospek ang 3 million pesos nga kantidad sa kwarta sa kumpanya. Sa pagkakaron, nagpadayon ng hot pursuit operation sa kapulisan batok sa mga sospitsado. Ang gulong inside job, usa sa mga ginatutukan sa kapulisan. We have persons of interest but sa pagkakaroon dili pa nato mabutyag ang ilahang pagkatawo kay naghimo pa kita og follow-up investigation. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.